Sa atong tubag sa Salmo nagkanayon ta nga daygon ang Ginoo akong bato. Unsa may pasabot ana? Nga ang Ginoo maoy atong kalig-on, maoy atong pundasyon aron dili ta matarog. Karon hapit kada adlaw magkapuliki ko og reply sa mga text, magpatambag tungod kay daghang problema. Naiuban nawad-a nagpagtuo og pagsalig sa Ginoo kay ngano kunong sige siyag ampo daghan lang gyapon kay problema. Bata pa siya hangtod na lang na nidako, hangtod na minyo, hangtod karon nga tiwasono na yang kinabuhi, puwerte yung problema. Nga, mingon din siya, Padre, unsa man nga, tanaw ra ba na kusuban, hayahay kayo, pero ako muraman ko gidakdakan sa tanang problema. Ana ba? Muna ako da yung replyan, kuwang pa na. Kuwang pa na. Sige man kag reklamo diya nga kuwang pa man na. Sa may insakto unta namutan-aw tas Ginoo siya ang atong kalig-on aning kalibutana. Tanawa ra gud na ang Ginoo nga nagpakatao, maobitang nagpakatao siya aron hatagan ta niya og dalan unsaon pag subay ning kalibutana nga puno sa mga problema. Kay kining kalibutana gitawag ni siya og the valley of tears or walog sa mga luha. Di ka ka-expect din og kalipay tubag din siya nganom lagi ng uban pa dir mura man lagi guway problema nako sa Tagalog pa marunong magdala. Marunong magdala, kamaong mohandol og problema. Ikaw kay imo manggi problema, ang imong problema deporting problema ha, di ba? Kanang imong naong na problema ka na wa unya kung mangiskis ka sa imong kilay, imo na nang paputyo, pangusbo na na imong mga color sa imong buhok, dako kay ng problema. Ang kwarta pa lang budget ana, unya ang pagtarong anang badlis usahay mahibat pa na, usahay mukampat pa na, gabihimo lang jud kag problema. Unsa may unang buhaton aron nga ang problema mugaan saon man? Bawo mo kibaw, ang una gyud dawata ba matud pas unang pagbasa doon na manggi panahon ang tanang panghitabo og tanang butang sa kinabuhi. Dawata na lang ng kamatuoran agud nga naagi panahon nga matao ka, nasa panahon kuno nga mamatay ka, na panahon nga guol ka, nasa panahon nga musayaw ka sa kalipay, nasa panahon nga mulampos ka, nasa panahon failure ka, nasa panahon kuno gakson ka, usahay ilabay ka. Dawata kay mahitabo gid na panahon nga itom kay kag buhok, panahon sad ubano na kay kag buhok, usahay lig-on kay kag ngipon, usahay wa na sad kay ngipon, usahay daghan kay kag buhok, karon sad wa na sad kay buhok. Dawata na siya tanan ana. Usahay na kay uyab, usahay sad wa sad kay uyab, usahay daghan mo palit og slat, usahay wa say hapit mo palit og slat. Ato dawato na nato nganong problemahon man na og maguol ko nga gahapon nawa itiwan ra kabuk atong halin, itiwan ba unya umreklamo ko ani hain man ding mga tawo malit, uy dili na nako problema ang problema nganong wa mo mopalit. Kamoy na problema, ako igo ra man kumudawat sa inyong gipalit nga slat, di wa ko'y problema. Ikaw nya pa dir ang kumbinto mahimo ka na, ang Ginoo mo'y nagbuot sa tanan og iyan ang tukuron, they will be done. Og mamatay sa kuugma di na madayon, ay unsa may akong problema? Kamong nahibilin. Nawa, umutukod gid mo ana, porting dakuan ninyong problema. Pero kung mudawat sad mo nga
kanang inana ginang kinabuhi, way problema suway ragog dawat ang imong naong, marelax dayon ka. Nya kana sige nimong yaw-yaw anang naong sa imong bana, naong anang imong anak, suway ragog dawat, kanang dawat gid ba nga ako ning anak, ako ning bana, buangon og naong ana. Di ba? Marelax dayon ka. Ay di ka marelax. Relax Ako sa una, dahil kausa ako naman ang gisulti nyo kadaghan nga nanguyab ko sa kong classmate sa una, high school pa ko, giingnan ko, wa ka mauwaw ng imong naong, kabati ni mong naong, nituo ra ba sa kuniya? Dugay-dugay gyud ko ato nga di ko mutanaw sa kong naong sa samin, gitangtang ko usara man to kabuk sa amin sa balay, pertim tong gamaya, gitangtang na ko di na ko manamin. Di na makikumusakay anang jeep, anas pronsit, kay kita man ko sa kong naong di sa amin, maglagot man ko. Pero salamat kay na ako'y usas mga teachers na ako sa high school nga mipasabot yun nga wagi batig naong sa tao basta malipayon o kamaong mupahiyong. Basta ang taong malipayon o niya mapahiyomon nindot ginagnaong. Mao na sige na kong smile. Sugod ato mga 1980 gito, 1981. Ana, sige na kong smile. Tanawa, di ba karon? Daghan na kayo magpa-picture, padir. Kinahan, gin mo sa imong smile, padir. Ako, ay, kumpiyansa, ma-develop kayo mo, ani, patay, gin mo. Kabati na kong naong, og bot yung nahon-nahon, pero og mo smile, arang-arang ba ya? Sige, tanawa ng imong naong, Ako na lang naong sa imong tupad. Tanawa ko no, tanawa. Ang sawan. Basta mo smile, bisag napay tap-tap, makita mo na sa mata, basta malipayon, nindot ginayang naong, pero nindot kaig mata, pinagigastuan pag yung pabawag-bawag ang pilok, unya o gamay rang pilok, sumpayan pag yun para budako-dako, unya gakusmod lang naong, magulanon, na, way lami, tanahon murag yun, yawa ang naong. Muna ka na mga asawang kusmod kaig naong, ang bana, lamian sa maid. Nga naman, ang maid may smiling. Unsa man, sir? Unsa man, sir? Labhira ni day, kuso-kusoon, sir. Ayaw lang kay makusnot o niya na, hapyod-hapyoron, sir. O, ana lang, i-dry, dry wash lang na. Ana ba? Ay, kuhan kayo smiling kayo, di hangto na lang nung bana, ato na madani sa maid. Unya sa smiling kay driver, unya ang bana kusmod kay naong. Ang asawa madani sa do sa driver sige na lang pa drive ko dong. Wala. Sige, ikaduha nga buhaton aron mawagtang ang problema. Ibaw mo, ang una dawaton, ang sunod unsa man? Ayaw paningkamot pagsulbad sa imong problema. Ayaw yung paningkamot nga imong sulbaron ang problema. Nang litan, batasan sa imong anak, bati kayo, ayaw sulbara. Unsaon man, ang problema, gaksa, higugmaa. Mao na ingos Kristo, take up your cross. Ayaw ilabay, ayaw sulbara nga mawa ang imong cross. Gaksa yun. Pasana. Ana. Sige, testing niyo kanang wa kay bugas. Ayaw pangutang kay mangutang manggudayon ka kay para masulbad ang imong pagkaway kwarta. Ayaw pangutang, higugmaa ang pagkaway bugas. Awa, di ba? Tanto nimong hinguyab, makatuog ra gyud ka nga way kaon. Di pa kakautang, wa kay utang may. Pero imo ginang sulbaron ko gini. Ay, sus, mas stress gyud ka. Kanang mga sakit, kanang sakit nimo, kanser, tumor, ana, nya imo gina siyang kuhaon, imo gina siyang ayuhon. Na, mas stress ka Ayaw. Higugmaa ang imong sakit. Ana, aron mo grabe dayon. Mo grabe ba? Nya, mo grabe kisag maayo, higugmaa lang gyapon. Tanawa, di ba? Patay yun ka. Kamatay ni mo, napakay sakit. Wa na, mauna si Kuan, si Jesus, iyang gisulti, ingon siya, ako ang Mesiyas. Dawaton ko na nga kamatuoran, pero dawaton sa dakong kamatuoran nga
dili madugay, paantuson kog maayo sa mga pari, sa mga leader sa Hudiyo, ila pagyud kong patyon. Gidawat na niya, ug nahigugma siyang mudawat anang pag-antos og kamatayon sa cross, gikan sa kamot sa mga taong iyang gihigugma. O diwa siya problema, ang naproblema si Pedro o ang mga apostoles, di mi gusto Lord nga mamatay ka. Patay ka diya. Kasabanon silang Kristo noon. Karon, kamong mga asawa, kamong mga bana, ayaw mo paningkamot nga mausab ang batasan ninyo. O dila, ayaw paningkamot nga mausab ang batasan sa imong bana or mausab ang batasan sa imong asawa. Muna ka na magpatambag nako, Padiroy, gibuhat naman ako ang tanan, wa man gyapon mausab ning akong bana, sugarol man lang gyapon kay, palahubog man lang gyapon kaayo, nangabit man hinoon. Imbis unta tumo arang-arang ni grabe naman hinoon, gibuhat naman tanako tanan. Nako, ayaw na pagbuhat. Ayaw na pagbuhat. Higugmaan na lang siya sa tanang higayon o sa tanang sitwasyon kada adlaw. Unsaon man paghigugma, Pader? Nako, gamita ang tulo ka S. Unsa may tulo ka S sa paghigugma? Ako na nang gisulti ninyo. O, hinumdom pa mo? Ang nakahinumdom, tagaan ako 1,000. Ikaw na 1, 2, 3. Ay nakatubag. Tulo ka S sa gugma: smile, service, o sacrifice. Pahiyumi lang na imong bana, bisagikan pas kabit, pahiyumi. Nya sakit man, magtuo man imong luha, ingna lang, my eyes is crying, or are crying, my heart is rejoicing. Nga niuli na ka. Miss you so much. O, di ba? Saan? Buhat mo na. Yawan on, di gid mo sa no. Ikaduha, alagari siya. Unsay iyang gikinahanglan karong taknaa. Ayaw na pagsigig kwenta sa iyang mga bati. Ug unsay iyang gikinahanglan karong gigutom ba siya, masakiton ba siya, unsa pa diha? Alagari yun. O gusto siya manukmag, manamparos, ikay magpakulata. That is form of service. Ano man? Si Kristo di ay giludan ang naong, gikulatag maayo, gibiay-biay, gibunog, hangtod gilansang sa cross. Nganong iya man tong gihatag? It's a form of serving the people who are bloodthirsty people. Iyang gialagaran. Tuod ay ka kanang bali-balihon kag tamparo sa imong asawa or sa imong bana, dili na pangalagad. Ngano man, na-unload niya ang iyang kasuko. Diha nimo, ikaw ang iyang punching bag. Nawang punching bag nga mudawat sa kumo sa boksidor, maabot yung boksidor nga magmalampuson sa iyang career. No, kapila ka na niya sukmagang punching bag, di ba? Pero ana siya diya mulampos. Ang boksidor magpasalamat gina sa punching bag niya. Ikaw asawa, kulatahon ka sa imong bana, mulampos gina imong bana. Maligon man na iyang kamot, sige sukmag nimo. Okay na ninyo, dili. Mao na di mo serve nya dayon, suffer or sacrifice. The greatest source of joy is suffering. Proven nga ang taong kusog mo antos aron mubuhat unsay gustos Ginoo, malampuson ug malipayon gyud kanunay. Dili lang siya malampuson, di lang siya malipayon, balaan pagyud ang kinabuhi. Mo na nahitabo ni Padre Pio. Si Padre Pio minus ra siya og kasakit kay munghi man siya. Unsa may iyang gibuhat? Nangayo siya sa Ginoo og kasakit. Lord, paambita ko sa imong kasakit. Kay nahibaw ko ang imong kasakit mao'y tuburan sa kalipay o kasanto sa kinabuhi. Agitagaan siya kasakit katong katong stigmata.
nangabuslot ang kamot sa Ginoo, nabuslot sang kamot ni Padre Pio hasta tiil. Karon ang iyang mga gloves, mauna hinoy, paborito kay mga tao. Sige na sag sulob-sulob nako kamo, nakasabot mo ana. Magdadamo anang gloves ni Padre Pio, nakasabot mo. Isa unsa man din ni Padre nako, mabuslot sa nang kamot ninyo. So simba ko. Nako, nabuslot ang kamot ni Padre Pio mo nang nahimo siyang healer, pinaagi ang iyang kamot. Nya kamo di mo gustong mabuslot sa inyong kamot aron mahimo sa mong healer ngadto sa mga tao. Mga buangon mo, mapahimuslanon. Sige lang tagpahimos sa grasyas Ginoo, apan dili ta gustong gamiton sa Ginoo aron mahimong usa na sad ka lig-on nga bato sa pagtuo, the stronghold of faith. Mao na atong bisyon, di ba? Lingi ay mong tupad. Ing na sugot ka, mabuslot imong kamot. Okay, wala ba manglingi ay? Kamong di mo lingi, buslot mo kasing-kasing. Sige na, manindog na ta.